Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga tinahod nga tigpaminaw, nahinumdum ko sa pahayag ni Apostol Pablo sa iyang sulat sa mga taga-Korinto. Nga matud pa niya, palabihon daw niya nga mubiya na niining lawasa og makig-uban na sa Ginoo didto sa langit. Usbo nato, matud pa ni Apostol Pablo nga palabihon niya nga mubiya niining lawasa og muadto na makig-uban na sa Ginoo sa langit. Ngano ba nga ato ning gihimong intro karon sa atong tulumanon, kahayag og tubag katoliko? Tungod kay kung ato ning mapamalandungan, usa ni sa mga bersikulo sa Biblia nga nagpamatuod nga ang mga santos sa langit makatabang gihapon nato diha sa ilang intercessory power, sa ilang mga pag-ampo. Sa atong doktrina sa Katoliko sa Communion of Saints, ang Katoliko nagtudlo nga ang mga santos kung nakatabang sila dinhi pa sa yuta, sa dihang buhi pa sila, mas labi na hinuon nga makatabang sila kanato kung atuan na sila sa langit nakig-uban na sa atong Ginoo. Nga makita gyud nila personally ang Ginoo dito sa langit. Tungod kay base sa atong mga igsuong nahimulag, kung dili mga Katoliko, kung mamatay na daw ang usa ka balaang tao dinhi sa yuta, dili na daw sila makatabang. Tungod kay patay na gud. Patay na gud. Nasa Ecclesiastes nga ang patay wa nay kahibalo. So unsaon pa man pagtabang ana, nga wa naman nay kahibalo, di naman na kaampo. Di naman na kaingon nga iampo ka nako. Di na kasulti ko, no? Okay. Now, atong timan-an nga sa Salmo 39, nag-ingon nga ang abo, dili makadaig. Ngano bang ato ning gikutlo? Tungod kay ang tao god gikompone sa duha, no? Nabahin sa duha, lawas ug kalag. Og inig kamatay sa tao, sa iyang physical nga kamatayon, ang lawas mo na mo balik sa abog. Og mao na ang gipasabot nga wa nay kahibalo di na makadaig. Ang lawas nga mubalik sa abog. Pero ang kalag makasulti oy. Di lang ta kadungog diri sa yuta. Pero naay bersikulo sa Biblia nga ebidensya nga ang mga kalag sa mga balaang tao o mga kanang gitawag natog mga martir, makasulti sila. Asa man mabasa? Pananglit sa Revelation chapter 6 verse 9 to 10. Mga igsoon, basahan ninyo ang iyong Biblia, no? Revelation 6, 9 to 10. Nga naghisgot diha nga ang mga kalag daw sa mga martir dito sa langit nakigsulti. Nakigsulti sa Dios. Doon na sila gipamulong, matud pa nila, Ginoo, dugay pa ba nimong hukman ang mga tao sa yuta nga nagpatay kanamo? Klaro nga nagpasabot nga mga martir ni dito sa langit, mga kalag sa mga martir dito sa langit nga matud pa nila, Ginoo, dugay pa ba nimong hukman o silutan ang mga tao nga responsable nga nagpatay kanamo? Revelation chapter 6 verse 9 to 10, mga igsoon. So, buti pasabot nga
sakto ang pagtulon ang Katoliko nga ang mga kalag sa mga martir o mga santos dito sa langit makaistorya sila, makasulti sila sa Ginoo, makahangyo sila sa Ginoo. Unya, matud pa ni Apostol Pablo diya sa 1 Timoteo 2:1. Ang kutloon sa mga dili Katoliko kung mo kutloan ang 1 Timoteo 2:1 Timoteo 2, diretso sila sa 5 nga matud pa usaray mediator, usaray tigpataliwala. Dayon moingon din sila nga amo ni prueba nga dili gyud makatabang ang mga santo sa langit kay ang tigpataliwala si Kristo raman. So, sayop ko nun ang Communion of Saints, kanang pagpatabang sa mga Katoliko sa mga santos dito sa langit, sayop ko nun na, kaya di man na sila kapataliwala. Sa ito pa, di na ko makatabang. Kaya si Kristo na lagi tigpataliwala. Wa nila huna-huna, nga kanang pag-ingon nga si Kristo ra ang tigpataliwala o mediator, referido ka na sa pagkatigpataliwala sa kaluwasan. Nga ang iyang kamatayon, maoy kabayranan sa atong mga sala, tanang tao. Si Kristo ray mihimo ana, kay siya ra may namatay, nga ang iyang kamatayon, pagluwas sa tanang tao. Mao nay mediator, nga gipasabot nga usara. Wala nay lain si Kristo ra. Pero, naay kanang gitawag natog mga tigpataliwala nga pinaagi lang sa pag-ampo. Dili, pinaagi sa ilang kamatayon sa krus, kay ang mga santos wa man nagpakamatay nga ang ilang kamatayon para sa kabayranan sa mga sala sa natong mga tao, dili. Si Kristo ray mihimo ana nga buti pasabot kanang 1 Timoteo 2:5 siya ang gitumbok nga usa ka tigpataliwala nga manluluwas, nga ang iyang kamatayon nagluwas sa katawhan. Si Kristo ray nakahimo o mihimo ato mao nang siya ang bugtong tigpataliwala tali sa Dios Amahan og sa katawhan. Wala magtudlo ang Katoliko nga ang mga santos tigpataliwala pinaagi sa kaluwasan o kanang nagpataliwala ang mga santos nga ang ilang kamatayon kabayranan sa ato mga sala. Wa magtudlo ang Katoliko ana, kay si Kristo ra ang mihimo ana. Pero naay mga tigpataliwala pinaagi sa pagampo o pinagi sa pagsangyo. Di ba? Unsa man ang tigpataliwala day. Kanabang magpatunga ka o manggilabot ka. Ang mga santo sa buhi pa mo man ilang gibuhat. Di ba? Ang mga santo sa buhi pa mo na ilang gibuhat nga nagsangyaw sila. Sampol, katong mga apostol. Nagsangyaw sila para ang uban makahibalo, mahitungod sa Ginoo. Mahitungod sa gospel. Subot ipasabot ng gilabot. Nagpataliwala ang mga santos sa buhi pa. Pinagi sa ilang pagsangyaw. Kay nga naman, dili naman yun si Kristo personally ang nagsangyaw nila. Pananglit, ikaw karon nakakatun ka, nakahibalo ka sa gospel. Dili na si Kristo physically nagtudlo nimo, kay si Kristo tuwa na mas langit. Kinsa may nagtudlo nimo? Halimbawa, kung usa ka born again, di ka Katoliko, nakakatun ka sa ebanghelyo pinagi sa inyong pastor. Sa ato pa, ang inyong pastor nakapatunga, nakapataliwala, pinagi sa pagsangyaw. Mao na ang gipasabot sa Katoliko, kung ang Katoliko nag-ila sa mga balaan, nga mga tigpataliwala po, ang ilang pagkataliwala, pinagi lang sa ilang pagsangyaw, sa rihang buhi pa sila, nga nagsangyaw sila, mahitungod sa pulong sa Ginoo, misaksi sila, mahitungod sa pulong sa Dios, tigpataliwala sila, pinagi sa pagsaksi sa pulong sa Dios. Pero dili sila tigpataliwala sama ni Kristo nga nagpakamatay, nga ang iyang kamatayon, kabayranan sa atong mga kasalanan. So mao na, nga kanang pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo nga dili na nimo na matumbasan, mao kana ang iyang pagpanubos. Dios nga nagpakatao, nagpakamatay sa krus, dili na wala na gibuhat sa mga santos. Mao na ang pagtulon ang Katoliko. Pero kung maghisgot og tigpataliwala pinagi sa pagsangyaw, pinagi sa pagampo, mao na ang mga santos. Sa buhi pas diri sa yuta sila, nanggilabot sila, nagpatunga sila pinagi sa pagsangyaw. Kay si Kristo,
Dili man kay siya ray lunlun nagsangyaw. Di ba? Ang iyang giingon sa Juan 20, 19 hangtod 23, unsa iyang giingon? Maingon nga ako gipadala sa amahan, ingon nga tigpataliwala. Ato lang giparaphrase. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ingon nga tigpataliwala, uman luluwas, ako usab. Akong mga disipulo nagpadala usab kaninyo, ingon nga mga tigpataliwala. Ako lang giparaphrase, kay kanagong pinadala sa Dios, pinadala sa amahan, tigpataliwala man na. Unya kay si Kristo, iya man pong gipadala ang iyang mga disipulo, ang iyang mga apostol, buti po sabot, mauna sila ang mga tigpataliwala usab nga instrumental. Instrumental tungod kay gisugo sila ni Kristo. Mao na mga santos. Tigpataliwala pinagi sa pagsangyaw, tigpataliwala pinagi sa pagampo. Unya naman na sa Biblia nga gani si Apostol Pablo wala gali siya naglimite nga kanang buhat sa pagpataliwala dili lang kay si Kristo ang mihimo ana, pero siya ra ang mihimo pinagi sa iyang kamatayon. Pero kanang tigpataliwala pinagi sa pagsangyaw, pinagi sa pagampo, unsay giingon ni Apostol Pablo, iyan ang gipasabot nga himuon gali na sa tanang tao, di lang kay mga santos. Basahan ninyo ang unang Timoteo 2:1. Unang bersikulo sa 1 Timoteo 2. Unsay giingon ni Apostol Pablo diha nga kana kunong buhat sa pagka-Kristiyano sa ama ng pagpataliwala o intercession, himuon kuno sa tanang tao. Sa ato pa, di lang kay mga santos gani specifically. Tanang tao man kuno, mato ni Apostol Pablo, sa ato pa, bisan ikaw karong naminaw karon, gisugo kas pagpataliwala. Sa unsang pagi, dili pinagi sa kamatayon sa krus nga aron maluwas ang katawhan, dili. Kitang mga tao gisugo tas pagpataliwala pinagi sa pagpaambit sa pulong sa Dios. O kanang iampo nato ang atong isig kaingon. Nasa 1 Juan 5:16, 17 nga dunay sala nga dili kuno ikamatay sa impyerno. Pero naay sala nga ikamatay sa impyerno. Pero kana kunong sala nga dili ikamatay sa impyerno, ikaampo pa. So mo nang masabot diha ang doktrina sa purgatorio nga ang mga Katoliko nagampo sa mga anaa sa pwede pang maampo katong nakasala o ang ilang danyos kadturang sala nga dili ika-impyerno, ikaampo pa kuno. Basahan ninyo sa 1 Juan 5:16, 17 nga naay sala nga dili ikamatay sa impyerno, mo na gitawag og venial sin nga matabang pa og ampo. Diri sa yuta o kung wala na diri sa yuta, tuwa na sa purgatorio, mo nang iampo gyapon nato. Kay ang ilang sala lagi, di man ika-impyerno. Di man ikamatay sa impyerno, sa to pa, pwede pa natong ikaampo. Sa tema unya sa purgatorio ato ng hisgutan. So mauna nga, ang giingon ni Apostol Pablo nga atong gikutlo sa pagsugod yun sa atong segment karon sa programa, nag-ingon si Apostol Pablo nga palabihon daw niya nga mubiya niining lawasa sa to pa diri sa kalibutan. Palabihon niya ni Apostol Pablo nga mubiya dinhi og makig-uban na sa Ginoo dito sa langit. Sa ato pa masabot na to nga kung nakatabang si Apostol Pablo diri pa siya sa yuta, mas makatabang na hinuon siya dito sa langit. Ngano man kay mas palabihon gud niya nga makig-uban na sa Ginoo sa langit. Kay ang logic gud ana, ang wisdom gud ana, ang reasoning power gud ana mga igsoon nga ang huna-huna sa mga santos gud, huna-huna na sa kanabang matinabangon nga ang pangutok gyud sa usa ka balaang tao o maayong tao, maghuna-huna gyud na siya sa iyang isig ka Kristiyano. Sa uban tutpol ba kanang pagtabang, kay kanang pagtabang gud buhat Kristiyano man na, kinaiya man na sa usa ka Kristiyano. Di ba? Kanang pagtabang kinaiya na sa usa ka Kristohanon. Unya, matud pa ni Apostol Pablo, diya sa basahon sa Korinto, nga palabihon daw niya nga mubiya dinhe
niining lawasa sa tupa dinhi sa kalibutan ug makig-uban na sa Ginoo palabihon niya. Ngano man kay naghuna-una siya nga kung nakatabang siya diri sa yuta, mas makatabang siya dito sa langit. Ngano man kay kung gidungog ang iyang pagpataliwala, ang iyang pag-ampo sa Dios sa diri pa sa yuta, how much more kung naana niya, makita na niya ang Dios, naana niya duol niya, naana sa iyang duol ang Dios, di ba? Sayo na niya ang pagsangpit kay naana gud siyang duol, di ba? Parehas guna sa usa ka ginikanan o usa ka anak nga ngiyang anak nag-eskwela sa layong lugar. Example, no, kung ang iyang anak nag-eskwela sa Manila, then siya ang ginikanan na ara diri sa Dipolog. Na kung unsay problema sa anak dito sa Manila, di din niya diretso masangpit ang iyang inahan nga mangayo siyag tabang nga nagproblema. For example, nagproblema ba ka sa tuition o panginahanglan dito sa iyang pag-eskwela. Dili dayon diretso niya masangpit ang iyang inahan kung dili siya magsulat o dili siya mo text o di siya mo tawag mo voice call. Di ba? Nga naman. Kay na may distansya ang ilang nahimutangan. Pero kung ang anak naragyod sa balay nila, dali kayo matabangan ang anak sa inahan kung nagyod sa iyang tapad na sa iyang duol. Di ba? So mao na nga ang bot na itong ipasabot nga ang usa ka inahan nakatabang sa iyang anak nga nag-eskwela sa layong lugar, pinagi sa communication, pinagi sa pagsulat, pinagi sa pagtawag sa telepono, how much more, no, mga igsuon nga naminaw karon, how much more nga ang inahan makatabang dayon sa iyang anak kung nara sa iyang duol. Muna bot ipasabot na to, nga sa dihang niingon si Apostol Pablo nga palabihon daw niya nga mubiya niining lawasa, buti pasabot nga mubiya na diri sa kalibutan og makig-uban na sa Ginoo, naa sa iyang unahuna nga kung nakatabang siya diri pa sa yuta sa uban, mas makatabang siya kung naa na siya duol sa Ginoo dito sa langit. Sayon naman niya masangpit ang Ginoo. Mas sayon niya masangpit ang Ginoo kay naa na siyang duol, di ba? Mga igsoon, sumauna kay kung namulong si Apostol Pablo nga palabihon niya nga makig-uban na sa Ginoo sa langit, kay gusto siya maglikay og kanang pagtabang sa mga Kristohano niya, kauban niya Kristohano diri sa yuta, dili siya Kristohano og pangisip kung mao na iyang rason, mao na iyang unahuna nga gusto na siya madtog langit, kay gusto siya mo iwas, gusto siya mo say laing term na gikapuyan na siya. Kapoy og tabang ng mga kauban na akong Kristiyanos diri sa yuta, kapoy og tabang. Mo nang moadto nako, gusto ko moadto na sa langit. Dili na huna-huna og usa ka Kristohanon mga igsuon. So dapat nga si Apostol Pablo namulong siya diha sa basahon sa Korinto nga palabihon niya nga mubiya na diri sa kalibutan og makig-uban na sa Ginoo. So sigurado yugo na mga igsoon nga naghuna-huna siya nga kung nakatabang siya diri nato sa buhi pa siya, mas makatabang na siya nato kung tuwa na siya sa langit. Na nagunyas. Sayo na niya mahinabi ang Ginoo. Di ba? Mga igsoon. Hindi man na kay walay biblical support mga igsoon. Kay kung basahon na to ang Book of Hebrews, no? Sa basahon sa Hebrehanon, no, mga igsoon, basahan ninyo. Diya sa Hebrehanon kapitulo 12, versikulo 22 hangtod 24. Gisay sa diha kinsa kaayo masangpit nato sa langit. Saragon ninyo, ang mga protestante god, ang ilang sangpiton sa langit ang Dios raman o ang Ginoong Hesukristo. Sa to pa duhara ang amahan og anak. Kulang na kay ang Hebrehanon 12 22 hangtod 24 gihisgutan diha nga ang masangpit kuno nato sa langit upat: si Kristo, ang amahan, ang mga anghel og mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na mo ng mga santo sa langit, mga igsoon. So upat ang masangpit sa langit: mga anghel, si Kristo, ang amahang Dios, og ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Kisa man na katong mga
santo sa langit mga igsoon, katong mga martir, katong hisgutan sa Revelation 6:9 to 10 nga mga kalag sa mga santo sa langit, no, mga martir. So mao na nga nganong di gyud ko makabiya sa Katoliko kay naamanggod sa Katoliko ang fullness of the truth mga igsoon mahitungod sa pagtulon ang Kristiyano kay sa umang mga relihiyon nga nakigkontra sa Katoliko nibiya sa Katoliko og naghimong ilang mga grupo kulang ang ilang teaching dili kumpleto, whereas sa Katoliko kumpleto. Laliman ka, basaha ra gud ninyo Hebrehanon 12:22 hangtod 24. Ang masangpit na to sa langit, gipasabot diha upat. Si Kristo, ang Amahang Dios, apil pagali mga anghel. Mo bitaw nga ang mga Katoliko dunay debosyon sa mga anghel, natay kapistahan gali sa mga anghel. Oh, natay kapistahan ni Saint Michael the Archangel. Karon lang no, nagbutang na po ang atong simbahan no, katedral. Diris dipolog og imahe ni Saint Michael the Archangel diha sa tubangan yun sa atong simbahan, no, katedral. Nga naman na, kay nagdebosyon ta ni Saint Michael, kay si Saint Michael, pwede na itong sangpiton. No? Kay anghel siya. Nga, mutabang siya sa atong kinabuhing Kristiyano. No? Sa ilang mga pag-ampo, umabitaw diya sa misa, inighuman po sa misa, no? Nga natay prayer for Saint Michael. Wala tang mag-ampo ni Saint Michael, ingon nga Diyos. Nag-ampo ta ni Saint Michael kay ang iyang intercession makatabang na, mga igsuon, no? Ang mga anghel, makatabang na sila kung suguon sila sa Ginoo nga mohatod og mensahe diri sa kalibutan og pinagi sa ilang prayer pod. Mao bitang moingon ta nga Saint Michael iampo mo kami. Wala ta moingon nga nag-ampo ta ni Saint Michael kay Dios sila. Dios siya dili kay kanang gahom kanang mahimo ni Saint Michael gikan man na sa Dios. So, dili na siya mutupong sa Diyos, no? O, latayanan lang. Gihimo lang natong latayanan si Saint Michael sa atong pagpangayo o gahom sa Diyos, no? Dili kay si Saint Michael Diyos na po, no? Wala magtudlo ang Katoliko, ana. Kung ang Katoliko mag-ampo og anghel, dili na sabton nga ang anghel mo ay gihimo natong Diyos. Igo rata mo ingon, Saint Michael, iampo mo kami. So, giagi lang nato ni Saint Michael ang atong pag-ampo sa Dios. Dili kay si Saint Michael Archangel mao nay gihimong Dios nato. Kay kung gihimo natong Dios si Saint Michael, dili na ta moingog iampo mo kami. Di ba? Anong ipaagi pa man nato kung Dios na si Saint Michael. No, diha sa rosary kabantay mo mga igsoon nga dunay kalainan. Kung santos gani ang atong pangayuag tabang sama ni Mama Mary, iampo mo kami. Pero kung Diyos na gani, adritso, kaluy kami, tabangi kami, kay gamahanan man ang Diyos. Pero kung balaan gali mo isang piton sa mga Katoliko, iampo mo kami, iampo mo kami. Kay kahibalo ang mga Katoliko nga ang mga santos dili Diyos. Walay gahom sa ilang kaugalingon. Pero kining mga dili Katoliko, lainon lagsabot. Mura man nilag ang Katoliko kuno matud pa nila gitupong na kuno ang mga santos sa Dios dili na tupong mga igsoon. Dako kay kalainan. Santos gali sang piton iampo mo kami. Di ba? Iampo mo kami Saint Michael, San Vicente iampo mo kami, Mama Mary iampo mo kami. Pero Dios gali diretso kaluy kami, tabangi kami. Di ba dunay kalainan mga igsoon? So mao na nga misrepresentation ang gitudlo sa mga dili Katoliko. May tungod sa pagtulon ang Katoliko. Kay ang Katoliko wa gyud magtudlo nga ang mga santos kung makatabang man sila nga mga Dios na pod sila. Wala magtudlo ang Katoliko ana mga igsoon. So I hope nga kining laing segment karon sa atong tulumanon usa na unta ni ka eye opener ninyo no mga dili Katoliko ba nga nagtuo mo nga kamo mo'y correct. No, ako inana po ko sa una niagi man po ko ginana nga mubiya unta ako sa Katoliko kay nada ko sa una anang gitudlo sa mga pastor ug ministro sa mga dili Katoliko nga ang Katoliko mo'y nasayop. No? Ang Katoliko mo'y nasayop. Pero kung ayuhon na tugtuon di ay, no, dili ta bias, no? Dili ta one-sided. Sa akong pagsusi, no? Ni daog man gyud ang Katoliko.
nakaingon magyud ko ang Katoliko naa niya ang fullness of the truth. Sa ubang religion kay nagtudlo mapog Biblia naa sila'y truth pero kulang. Kana lang Juan 20 19 hangtod 23 kanang especially kanang verse 23. Diha klaro kayo diha gisuportahan ang kanang sacrament of confession kanang mokumpisal tagpari. Gipasabot diha nga ang Dios mamasaylo og sala pinaagi sa iyang mga ministro diri sa yuta. Mao man ang kumpisal. Sa ubang religion wa may kumpisal kay ditsuhanay ra man gyud sa Dios. Di ba? So okay man ang mo mangumpisal ta sa Dios. Pero kulang kung diha ra po ta sa Dios mangumpisal nga dili nato itudlo nga ang mga ministro sa Dios sama sa mga pare nga gihimo pong spokesman sa pagpamasaylo sa Dios. Basahan ko ninyo ng Juan 20:23 nga giingnan ni Kristo ang mga apostol, mga ministro sa Dios. Bisan kinsay inyong pasayloon, gipasaylo kini. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Pagkaklarong kumpisal, ana, gipasabot mga igsoon. So, wala naman din igong panahon. Atong ipadayon ni sa sunod Domingo pohon, no? Kay pag taga-Domingo man ni atong turumanon, diri sa RMN Dipolog. Okay, hangtod sa sunod nga bakiguban nato sa kahanginan o sa kanang live streaming. Kini sa Veritas, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.